pipila ka mga adlaw sa wala pa formal nga gablihan ang gipahigayon nga Friendship Camporee 2022. Sa kaunhan sa Northeastern Mindanao Mission nga adunay tema League On, Leaning in God's On. Gianunsyo sa mga membro sa grupo sa mga master guides ug sa F-Camp facilitators. Dini sa Bayugan City Eastern District Adventist Youth Organization. Ang ipahigayon nga Friendship Camporee pinaagi sa social media nga mao ang Facebook. Ang mao nga kalihukan gipahigayon sa Asombrado Farm, Marcelina, Bayugan City ni adtong Hulyo 10 hangtod Hulyo 16 tuig 2022. Sa maong post diha sa Facebook, nakita sa ubay-ubay nga mga kabatanunan sakop ni ining atong syudad sa Bayugan. Ug usa niini mao si John Diaz, 14 anyos ang panawigon lumulupyo sa barangay Nyo Damar, syudad sa Bayugan. Ang mao nga post nakapasibot kini pag-ayo sa kabatanon nga mosalmot sa paghimuon nga camping. Matud pa ni John Diaz, ang iyang pag-apil ni ining Friendship Camporee gatod og dako nga kausaban sa iyang kinabuhi. Was sa makalingaw nga mga programa nga sukad-sukad wala pa niya nasanatian sa iyang kinabuhi. Ang mga lektura matag adlaw nagdala og panalangin alang kaniya. Tungod kay nahimo niyang gibiyaan ang mga kalibutanong mga butang. Ug gidawat si Kristo sa iyang kinabuhi pinaagi sa santos nga bautismo. Ugong pa sa pamahayag ni John Diaz, kabat halos sa usa ka kilo nga mga alahas. Mga dayan-dayan ang iyang gibiyaan uban sa iyang pagdawat kang Kristo. Laing bahin sa mao gihapon nga camping, ing duha ka mga batanong dalagita, parehong lumulupyo sa barangay Nyo Damar ang sunod nga midawat kang Kristo isip ilang manluluwas. Lang niining duha ka mga batanon, sa kadakong hagit sa ilang kinabuhi ang nahimong desisyon. Mga sangpit nga mga batanon sila Cherilyn Tiin, ang iyang usa-usab kasuod nga higala nga si Sibugan. Daay ka mga sakristan sa Roman Catholic Church. Iyo sa ilang pagdawat kang Kristo, gayud matago ang kabalaka, kay ang ilang matag-amahan tunaw sa mga katungdanan sa Iglesia Katoliko Romano. Kauban ni ining tulo ka mga hamiling kalag nga mingdawat kang Kristo, kabat sa dili mubos sa 40 ka mga batanon. Ang uban kanila nga mingdawat sa santos nga bautismo. Kung hangyo alang sa atong mga kaigsunan, kup sa Adventista del Septimo Dia. Atong iyab sa pag-ampo ang mga bag-o natong mga kaigsunan diha kang Kristo. Mao kadto ang balita nga kabahin sa atong gipahigayon nga Friendship Camporee 2022 diri sa Asombrado Farm, Marcelina, Bayugan City. Kini si Kapaglaom Vince, balik diha kanimo Kapaglaom Tris, Kapaglaom Sed, ayong buntag ug happy Sabat kanatong tanan.